Gawas sa scheduled power interruption sa Visayan Electric Company adunay mga apektadong barangay pagkasinati og brownout ugmang adlaw. Sa Corelia, Tagbilaran, Garcia, 69 kV line. Niyang report. Pipila ka mga scheduled power interruption ang masinati sa pipila ka bahin sa Sugbo ugmang adlaw Mayo 13. Magsugod ang brownout alas 9 sa buntag hangtod na sa alas 5 sa hapon sa bahin sa Barangay Guadalupe ug Barangay Sambag 1, Cebu City. Sa susamang oras, apektado usab ang bahin sa Barangay Kasuntingan, Mandawi City ug ang Phase 2 sa Tunghaan, Minglanilla. Samtang gikan sa alas 8 sa buntag hangtod na sa alas 4 sa hapon, makasinati og brownout ang bahin sa Barangay Talamban, lakip na ang Sitio Ilaya ug ang bahin sa Barangay Apas, lakip na ang portion sa Bulacau. Apektado usab sa power interruption ang bahin sa Barangay Linaw sa Minglanilla, bahin sa Barangay Pook sa Talisay City ug ang portion sa Barangay Umapad, Mandawi City. Samtang sa lalawigan sa Bohol, nawad-an og kuryente sudod sa 6 ka oras, ang pipila ka bahin sa Tagbilaran City ug probinsya sa Bohol gumikan sa emergency power interruption. Nagsugod kini alas 10 sa buntag ug milungtag na hangtod sa alas 4 sa hapon kagahapon. Matod sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, nunot kini sa upgrading project maong napektuhan ang Coral Tagbilaran Garcia 69 kV line. Apektado sab sa power interruption ang Dampas ug San Isidro Substation ug ang Luay, Panglao Bulod ug Lourdes Substations. Kauban si Rod Prado, Mark Rajabelia. GMA Regional TV Live.